Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa ato ang mga sala, aron maandam kita pagsaulog niining santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malikon, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutana. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturen. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii ni Ana, samtang didto si Salomon sa Gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo, ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam, aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan. Uban ang katarong, kay kinsa may makamando niining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon. O giinan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi, o bahandi, o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam, nga wala pa maangko ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Sumala sa imong saan ngadto
bisan unsa ka tawo, kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw, kaway ko ang tanang dautan nga agianan. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang papayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag, nagahatag og salaputan sa tawo nga yanon. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan, ni adtong nahigugma kaniya. Og sa iyang mga tinawag, sumala sa iyang tuyo. Katong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak, mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios, kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo. Sumala ni Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga nahikalutan kini sa usa ka tawo. Apain iyang gilubong pag-usab. Hilabihan iyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayonan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayonan ug unya gipalit ang mutya.
Ang gingharian sa langit sa mausab, sa usa kabaling nga gitaktak didto sa lanaw, nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw o manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon si Jesus sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa katagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong udto or buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, sa atong Ebanghelyo karong Domingo ha, gitandi sa Ginoo ang gingharian sa langit. Ug pila to kabutang? Pila kabutang? Sige, ako na lang itubag kay no? Gitandi og tulo kabutang. Gitandi niya sa tulo kay gayon sa tulo ka butang. Ug unya kining mga butang nga iyang gitandi sa gingharian sa langit, magdala usab kanato ngadto sa usa ka pangutana. Ang pangutana mao, unsa man o kinsa man ang imong gipakabahandi karon. Kung maghisgotag mga bahandi, ang ato dayong hunahuna mao nga bahandi kanang naakay balay, nindot kaayo, no? Naidaghang kasangkapan. Kumingon tang bahandi, makaingon tang naatay sakyanan, 5 ka buok ligid, dala sa reserba, no? Naatingali tayo maingon tang daghan kay tang pundo diha sa bangko o kaha yutaan kaayuta. Niya tungod sa kadaghan ang uban atong ipamutang sa kuko. Niya maingon tang mao ni akong mga bahandi. Tinuod nindot ni nga bahandi nanginahanglan ta niini, pero ang sunod nga pangutana, kining mga bahandi maghatag bagyog kanato og tinuod nga kalinaw og kalipay. Ang mga butang nga kalibutanon maghatag kanato og kalipay pero lumalabay. Maghatag nato og kalinaw pero temporaryo nga kalinaw. Kay kung naa kay pananglitan sa sakyanan, malipay ka, malinawon ka, pero kung magarasan na, sakit nas dughan, mag-uul na ka. Di ba? Naa kay balay, nindot kaayo, pero inig, moabot ang panahon nga nanay guba, guul na sud ka. Magtuo na gani, guul ka. Temporaryo nga kalipay. Mauna nga
Sa ako nang giingon, nanginahanglan ta niini. Pero pagkanindot unta nga mas mulawong pasad ang atong gipakabahandi nining kalibutana. O pagkanindot kung ang atong gipakabahandi nining kalibutana mao ang pagsinati o pag-angkon sa gingharian sa Dios o pag-angkon o pagpaangkon ni Kristo sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Tinuod mga igsuon, kitang tao, ganahan yun ta nga makasulod sa gingharian sa Dios. Mauna nga maningkamo ta nga ang atong mga decisions mahasubay gud unta sa kabubuton sa Ginoo. Mabito na nga kasagaran naatay kanang moingon tang naatay mga desisyonan, naatay isulti mo ingon ta kung kabubuton sa Ginoo. Nganuman, ganahan gyud ta nga ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman aron ta makasulod gayud sa gingharian. Ug ang Ginoo mo'y maghari kanato. Pero daghan sa atong mga desisyon nga usahay masukwahi. Giingon pa according sa dihay usa ka study nga diin miingon nga ang usa ka tawo matag adlaw makahimo siya og libuan ka desisyon. No? Matag adlaw makahimo siya libuan ka desisyon. Nya usahay mo ingon ta, di padri ay gamay ra na pa o kanang daghan ra sa na padri. Pero according to sa study, nganuman pananglitan lang kanang mulakaw ka. Muhimo mo kag desisyon, mutikang ka or muurong lang. Kung naay kanang mga ginagmay tingali nga desisyon, pero kana bang libuan yun ka desisyon ang atong pagahimuon. Ug kay daghan man di ay kaayo nga desisyon nga atong pagahimuon matag adlaw. Sa ato pa nagkinahanglan ta og kaalam. Nga maoy mutabang kanato aron matag desisyon nga atong pagahimuon padulong gyud ngadto sa Ginoo, paduol gyud ngadto sa gingharian sa Dios. Mao na nga nindot kaayo ang panig-ignan nga gibuhat ni Salomon sa ato ang unang pagbasa. Kaysa diha nga giignan siya sa Ginoo, pangayo bisag unsa og akong ihatag kanimo. Kung kita pa kay gihatagag mong oportunidad, no? Nga ignon ta sa Ginoo ba nga pangayo bisag unsa akong ihatag nimo. Di ba? Unsa kay itong pangayoon? Gani naman yung mga common kay nga mga istorya. Diha bitaw kunoy istorya nga tulo ka tawo kanang na abot sila sa usa ka islet wa ginapuyo. Nga sa lakaw-lakaw nila nakakita sila botilya. Ilang giablihan. Uy, doon na may tawag genie. Unya giignan sila nga kanang pangayo. Kamu kada usa ninyo hatagan akong usa ka butang nga inyong pangayoon. Unya akong ihatag yun inyong pangayoon. Tagsa lang. Kay tuluman mo kabuok tagsa lang. Ug miingon din kuno tong usa nga kanang gusto ko nga makaabot sa amoa makauli unya na ako'y balay ug sakyanan. Ingon din sini, okay pag hatag dayon. Sus lipay na kay siya naabot na siya sa ilaha. Pagsunod po ningon ikaw unsa man pangayon siya, gusto ko nga maabot ko sa Amerika. Na ay balay, na ay sakyanan ug na ako'y daghang kwarta. Hatag dayon. Unya dayon ang ikatulo. Di na siya ikaw unsa may imong pangayoon. Niingon siya, laay man nga akong mga amigo tuan na sila nga akon lang usa diri ang akong pangayoon ako silang pabalikon dinhi aron doon ako'y mabalik ang akong mga amigo, no? Nabalik ra tanan, no? No, kana bang lain-lain gyud pangayoon. Pero usa gyud tingali pangayoon din nato, no? Kana mo ingon taas nga kinabuhi. Pero ang nindot nga gipangayo ni Salomon sa atong unang pagbasa
Kay gipangayo niya ang kaalam. Kinaaman tayo ka na bang everyday mo himo man tag decisions, nagkinahanglan tag kaalam. Mauna yung gipangayo ni Solomon, kaalam aron ma-manage niya og husto ang iyang gingharian. Og kining kaalam nga gihatag sa Dios ngadto kang Solomon, iya masaning gihatag na nato. Gihatagan man ta niini, di ba? Klaro ko kay nagod sa ato ang katikismo nga nakadawat kita sa gasa sa Espiritu Santo, kanang ang labigyong top 3 lang, knowledge, wisdom, and understanding. Kaalam, kahibalo ug pagsabot. So naa nata niini ang pangayuon nato sa Ginoo nga kining maong kaalam gamito nato atong i-activate. Kay nga naman, sa aturong panahon, wala naman ni nato ma-activate ang maong kaalam. Kay nga naman, magbasi naman tadayon sa unsay gisulti sa social media. Di ba? Naa ganit tayo makitaan, mutuo din ta. Dili ganit ta, muhuna-huna. Naa tayo madunggan diha sa social media, mutuo ta. Dili na ganit ta ka maong mo research kung tinuod ba gyud ni sigon sa kanagyong tinuod, dili lang kaysa mga kanang gisulti. Kay karon manggod, kung di ta magmatngon mga igsuon, ang kaalam nga gihatag sa Dios kanato, dili na gyud ma-activate pag ay di na gyud mo lambo. Nganuman, kay ana na ta magbasi pirmi sa social media. Kaniadto sa elementary pa ko, or nag-eskwela pa ko sa elementary high school, ang common kay nga joke sa mga maestra, mao nga na-exam, unya mahibulong ka, kumplito ang papel, pero inigtawag, naiusa ka estudyante nga di matawag. Unya dayon reviewhon, kumplitong papel, nagya po usa ka estudyante nga dili matawag. Og unya, inig makarealize din ang maestra o ang mga classmates nga naay estudyante nga kaduha ang iyang ngan gitawag. Nga naman, kaysa pagpangupya, na-apil na iyang ngalan. No? Mo na common. Karon, may lang to, kay at least, kanang ato panahon na, kay maguna pa ba? Pero karon, usahay nawa na gyud. Nga naman, kay inig nanay assignment, adto naman sa GPT. Nga mao na ni joke sa doon sa mga maestra nga dili na magkinopyahay pero mahibaluan gyapon sa mga maestra. Kay nga naman, wa naman sa ginawa, lahos lag print ug niya sa kinatumyan na aday gibutang. If you want to kanang add more about this topic, please click this link. Di ba? Hastang click this link ay giapil. Inya, usa o mapag-activate na to ni ana ang gasa sa kahibalo nga gihatag sa Dios. Mausa na mga igsuon sa atong mga decisions. Di man ta muhuna-huna ang resulta unsay gibuhat sa kadaghanan bisan na sayod ta nga sayop mupadayon ta musuon lang pud ta nganuman kay wa man ta muhuna-huna nga kini siya nindot ba makatabang ba ninako makatabang ba ninako aron ako maduol gayod sa gingharian sa Dios ug makasulod sa imaong gingharian o dili. Nganuman kay lagi usahay di na ta muhuna-huna. Unya ang nakapait mga igsuon kay ang maong kaalam nga gihatag sa Ginoo kanato atong nasiradaan nga nasiradaan mga for example kini na lang mga grupo sa mga tao atong paminawon. Unya di na ta makamaong maminaw pud sa pika side. Ang resulta makahatag kini kaguliyang o makahatag og kalibog sa atong kaugalingon. Mao na nga pagkanindot unta nga ang kaalam nga gihatag sa Dios kanato gamiton gyud nato. Mao nga niining pagpadayon sa atong santos nga misa atong pangayoon sa Ginoo nga unta
pinaagi sa grasya ug lamdag sa Espiritu Santo, ang gasa nga iyang gihatag kanato, ato gayong gamiton, ug atong tinguhaon nga ang matag desisyon nga atong pagahimuon, padulong gayod ngadto sa atong gitinguha nga makapuyo sa gingharian sa langit. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang atong pagtuo, tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan. Diyos gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Usa ka kininiya sa mahay. Siya sa mahanog sana, dungan sa mahanog sana, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa mahan ang atong mga panginahanglan. Moingon kita, Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa pagiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tawo nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios. Kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Nga sa halawong masabtan sa katawhan, ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog ug ang pagpanalipod sa kinabuhi sa tawo, sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagmasakiton ug nanagantos, ug sila nga walay pinoy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo, alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato, makadangat na sa langitnong puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo.
Diyos among amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo o kami diha kaniya, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa uban sa mga anghel sa kalangitan, nagadayeg kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw o Ginoo, hangtuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas, itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong gitudlo sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw
ni ining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Panagdait maanaa kaninyo. Please. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo.
Atong pasalamatan ang atong choir, lectors and samis, ang atong lay ministers, altar servers, ang atong usher and usherettes, ug kaniyong tanan, daghan kayong salamat, mga suki. Ari na sa tubangan, mga suki. Magampo kita. Langito na mga mahal, nagapasalamat kami kanimo. Tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bendisyonin kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sumudawtan sa katalagman ng sasakit. Aron sa kanunay magadaig sila kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamahanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa. Dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.